nga makagagahon na ngamuyo kami kanimo bendisyon kining mga lukay ug mga palma ug himo kini nga balaan karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga ang among manunubos ug hari magsunod ka kami kaniya pag-ayo aron sa kaadlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo kinaadtong Kristo nga among Ginoo.